unsa may rason si Hesukristo nagpakamatay ibabaw sa krus. Si Hesukristo nagpakamatay ibabaw sa krus para sa pagluwas sa ato ang mga sala. Kung wala pa nagpakamatay si Jesus sa ibabaw sa krus, dili maluwas ang atong kalag. Dili malimpyo atong mga sala. Unya na nangutana si Judas Iscariote, iya mang gibudhian si Jesus na langito siya or na impierno. Kana nga pangutana dili ko makatubag ana, ang Dios radyo'y makatubag ana kung nalangit ba si Judas or na impierno siya. Pero pangutana sa kadaghan tao sa kalibutan nganong si Judas mangyud ang gipili sa Dios nga maoy mo traidor mo budhi ni Hesukristo mga kabombo. Kung wala pag-traidor ni Judas si Hesukristo, dili madayon ang misyon, dili makompleto ang misyon ni Hesukristo nga usa ka Dios nga nagpakatao sa kalibutan para magpakamatay, para iula ang dugo para sa sala sa mga tao sa kalibutan. Nganong sa tanang tao sa kalibutan si Judas magyud gipili nga maoy mo traidor ni Jesus. Kadako sa papel ni Judas Iscariote nga siya gipili nga maoy mo traidor ni Hesukristo mga kabombo para dakpon si Jesus para ilansang sa krus. Sa pangutana og nalangit ba si Judas o na impierno, matay dili ko makatubag ana. Dili ko makatubag ana. Kay matud pas pangadji nga si Jesus mobalik sa kalibutan aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Pangutana, wala pa day na langit? Wala pa bay na impierno? Kay matud pa si Jesus mobalik sa kalibutan para sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Buot bang sabto nato nga ang mga buhi ug ang mga patay dunganon sa paghukom ni Hesukristo? Buot bang sabto nato nga wala pay gihukman, wala pay na impierno, wala pay na langit tungod kay matud pa mobalik si Jesus sa kalibutan aron sa paghukom sa mga buhi ug mga patay. So dunganon di ay ni Hesukristo sa paghukom ang buhi ug ang mga nangamatay. Ang mga patay nadugta na ang ilang lawas, nahimo ng yuta na abo. Ang ilang makalag asa karon, nabas impierno, nabas langit mga kabombo. Si Hesukristo nabanhaw. Pagabanhaw ni Jesus, nagpakita sa mga disipulo. Og niingon, tanawa ang kamot ko, nasamad na. Nabanhaw ko before siya misaka pagbalik sa langit mga kabombo. Ang kamatayon ni Jesus, mauna siya ay bililhon kayo para natong mga tao. Tungod kay ang Dios nagpakatao, nagpasakit, nagpalansang sa krus para luwason tang mga makasasala. Kay sa unang panahon, bisa pag mag-ihaw kag tupa, karnero, iula ang dugo, apan di na magidmada, kay daghan na ang tao sa kalibutan, daghan na ang makasasala sa kalibutan, mao nang di na mada og dugo lang sa karnero. Kinahanglan na gyud dugo sa anak sa Dios mga kabombo nga ang God the Son si Jesus Christ nagpakatao para magpakamatay para sa mga sala. Pero it doesn't mean nga kanamatay si Hesukristo tungod sa atong sala. It doesn't mean nga nagpakamatay si Hesukristo para luwason ang atong mga sala. Wa nagpasabot nga magpakasa tag maayo. Wa nagpasabot nga kanang mga kurakot nga mga politiko, kanang mga kawatan nga mga politiko, kanang mga tulisan, mga rapist, kanang mga adik-adik, mamamatay tao. Wa nagpasabot nga di na sila ma-impierno kay nagpakamatay si Hesukristo sa ilang sala, di na mao. Maluwas ang katong mga tao nga modawat sila makasasala. Maluwas ang tao kung ilang dawaton si Hesukristo nga mangluluwas mga kabombo. Pero di sila modawat ni Jesus nga mangluluwas, di gyud sa malangit. Unya, kadang gingon nga mangumpisal ka, ampo kag napo ka our Father, malangit na ka, maluwas ka sa imong sala, ay mong tuwa na. Magpamisa ka sa kalag para maluwas imong kalag, ayaw mong tuwa na. Ditso ka sa Diyos Amahan, God the Father, ato ka ampo dito. Ato ka bangayo sa imuhang pagpasaylo. Kung nakasa, magani ka. Palangitan, imong kamot hugaw, asa man kamot trapo, sa limpyo nga trapo o sa hugaw nga trapo, ato ka sa limpyo nga trapo, ato ka manglimpyo dito sa imong kamot, ato ka mo trapo.
ang pari tao gyapon na nagyapon na sala mga kabombo. Og nakasa ka sa imuhang papa, asa makamangay pasaylo sa picture sa imong papa or ato gid personal mangay kag pasaylo sa imong papa. Kung nakasa ka sa imong papa, adto pangayog pasaylo sa imong papa, ayaw sa picture sa imong papa. Ug nakasa ka sa Ginoo, adto pangayog pasaylo sa Ginoo, ayaw sa picture sa Ginoo. Mao na siya makabombo. Unya ang Ginoo kay espiritu man. Ang Ginoo, ang Dios espiritu. Ang Ginoo, ang Dios dili kahoy, dili saminto, dili estatwa. Dili estatwa. Ang Dios espiritu. Magampo gani ka, worship gani ka, ato ka sa imong kwarto, ampo ka ito kanang walay rebulto, walay estatwa. Kay ang Dios makabombo espiritu. Oh. Ato ka magampo sa imong souls kwarto. Ampo ka ito nga Ginoo pasalo ako sa mga sala. Dili kinahanglan nga magluhod ka tubangan anang santos kay dili man Ginoo binuhat man nagtao. Asa may gamhanan ang tao urang binuhat sa tao. Ang tao mo ay gamhanan. Ironic kayo nga ang tao mas gamhanan pa kaysa kahoy, niluhod manuhon sa kahoy. Nagbuhat og Ginoo gamit ang kahoy, sculpture, giporma Ginoo giludhan. Giludhan niya kahoy biya na binuhat og tao, dili na mao. Og mo worship gani ka sa Dios, worship him in spirit and in truth. Biblical kay na mga kabombo, no? So bulahan ta kay ang Dios nagpakamatay gyud para sa mga sala. Unya ang Dios wala moanis kalibutan para sa mga tao nga matarong. Ang Dios dianis kalibutan para sa mga makasasala. Kinsa man kaninyo ang way sala? Kitang tanan na ay sala. Walay exempted. Kitang tanan tao ibabaw sa kalibutan natay sala. Walay exempted mga kabombo. Bulahan ta kay nagpakatao ang Dios para sa mga makasasala. Ako, ikaw, kamo makasasala mo. Pero og nituo ka ni Hesukristo nga Ginoo, og nituo ka ni Hesukristo nga manuluwas, faith without works is dead. Buot pasabot, ang pagtuo nga way buhat, patay. Useless ang imong pagtuo kung wala ka sa buhat, patay. Nay mga tao nga nituo ni Hesus, nay mga tao nga nituo ni Hesukristo apan padayon gihapon naglunang sa mga sala. Padayon gihapon nga naglunang sa mga sala, mga kabombo. Nituo lagi sila ni Jesus Christ. Nituo sila ni Hesukristo. Apan padayon ang pagpangawat, padayon ang pagpangurakot, padayon ang pagpatay, adik-adik, rapist, manglugos, mga kabombo. Nituo lagi ni Hesukristo pero adik gihapon. Nituo ni Hesukristo pero nanglugos gihapon. Nituo ni Hesukristo nangawat lang gihapon. Nituo ni Hesukristo apan kurap lang gihapon, mga kabombo. Mao na nga faith without works is dead. But pasabot ang pagtuo nga way buhat, patay. Useless imong pagtuo nga wa ka sa buhat. Pero ako iklaro ang kaluwasan pinaagi ra gina sa imong pagtuo. Dili kinahanglan magsakripisyo, dili kinahanglan haguan, dili kinahanglan magpamisa ka sa kalag. Kaya ang kaluwasan, mga kabombo, libre, way bayad. Ginegosyo man na simbahang Katoliko. Ang kanang kaluwasan nga naibayad, hug ka sobre, 50, 20 sa gatos, di na mao. Libre ang kaluwasan. Matod pa ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to Father except through me. Kung pasabot, ako ang agianan, kamatuoran, ang kinabuhi. Way magkaadto sa Diyos Amahan kung di mo agi nako. So, buot pasabot, why lain option? Why lain pamaagi? Si Jesus Christ ra. Kay kung makaluwas ang pagpamisa sa kalag, may pawa nagpakamatay si Hesukristo ibabaw sa krus. Kay naa man day lain option ang mga tao para maluwas ang kalag sa mga tao pinagis pagpamisa. Apan tungod kay dili makaluwas ang pagpamisa sa kalag, mao na si Hesukristo nagpakamatay tungod sa tong sala. Baliko na ko para ma-emphasize yun ba? Kay kung makaluwas pa na ang pagpamisa sa kalag, may pawala na lang nagpakamatay si Hesukristo ibabaw sa krus.
kay naa man day lain opsyon para maluwas ang kalag pinagis pagpamisa. Pangutana, ang kalag nga na impyerno malangit pa day na og kung imong pamisahan. Dili na malangit ang kalag og na impyerno bisa pag imo ng pamisahan. Unya kay bawo ka nga kanang kalag sa imong parinti naas purgatorio or nabaka sa impyerno. Pananglita nato sa impyerno, sige kang pamisa taga buwan, taga semana, taga domingo. Sige kang pamisa sa kalag. Unya na impyerno dito imong gipamisahan. Di gyapon to malangit, useless imong pagpamisa nga ang kalag sa imong gipamisahan tuwa na sa impyerno. Di na gyud malangit tong kalaga. Oh. Unya sige kang pamisa sa kalag, pangutana hangtod kanos asya malangit. Pila pa man ka pamisa sa kalag ang imong buhaton para malangit ang usa ka kalag. Kay natay mga kaila 30 ka tuig na namatay si lulo si lula. 40 ka tuig na namatay si lulo si lula. Siging pamisa, siging pamisa, siging pamisa, siging pamisa, pangutana kanus amang takutob basig pamisa para malangit ang kalag sa atong gipamisahan. Ikaw nga naminaw ron, pangutan-a imong kaugalingon, pila ka tuig ka nga magpamisa sa kalag sa imong lolo, sa imong lula, sa imong mama, sa imong papa para masayod ka nga nalangit ang ilang kalag. Laktod pa kay istorya, di gyud na makalangit, di makaluwas sa kalag ang pagpamisa. Gihimo ng negosyo sa simbahang Katoliko. So sa buhato na to para malangit ta. Mintras buhi pa ta mga kabombo, magbuhat ta og mayong mga binuhatan nga dili masuko ang Dios Amahan. Dawato na to kita makasala man ta. Human as we are surrounded by many temptation. In other words, we are bound to commit sin. Makasala man kita, tao ra man ta. Pero kinahanglan puy-ana to ang kinabuhing Kristohanon. Dawato na to kita makasala ta o niya makaluwas nato si Hesus ra gyud. Why lain makaluwas nato si Hesus ra gyud mga kabombo. Malikon nako kay kung naapay lain option, kay kung naapay lain pamaagi, may pawa na lang nagpakamatay si Jesus Christ ibabaw sa krus. Naa man day lain option para maluwas ang kalag sa mga tao. Pinagis pagpamisa. Apan balikon nako dili makaluwas ang pagpamisa sa kalag. Ako ning gisulti mga kabombo,